What's up mga kawabol? Sibli ni mo do. Heart kag ilong do. 150 diri. Unsa kay mapalitan ni 150 no? Tara, lakaw ta. Cute mo ta ginagmay. Oy, abi pa lang di ta gwapo. Sibli ni mo do. Tisuyas loyo, heart, mga heart kag mga ilong ba. O di ara, cute gamay ba side view kana. Okay, dali Ari ta diri dapita, murag na ay dakong kaayuhan diri dapita oh. Ay nakita nga baboy hala. Basi makaambit ta diri 150. Ato suwayan ko no. Suwayan na to gingon ang baboy 150 be. 150 yo. Di lang, wa lang. Aha kay, wa gyud. Ato ta dito unahan, pakyut ginagmay, murag. Tara, ako lakaw. O mao na siya, mailhan gini mga player kay mag-jersey man jud na siya. Hansak dayon sa Dios! Sibli ni mo do. Lakaw-lakaw pag ginagmay ba? Tikang tas yan nang mura nagdi wabol ko do. Pero wabol na. Wabol way sud ang bulsa. Tiara. Lakaw-lakaw ragod. Samtang maabot lakaw-lakaw. Palito na to. Unsa maabot sa skisa. Pagkakyot ginagmay. Okay kayo. O dara. Unsa na do? Unsa na napalit ni mo? Tarong oy. Unsa na oy? Iya. Ay maglahi na nga putos. Ay diara. Na ay lamas. Lamas go. Humana na. Limpyuhan ta ng mga herminta diha. Basig na kay matabang diha do. Si pakit-cute, margi gwapo. Hello, yo naman ligo taon patao. Na ay lamas Ay tutoy datoy kay isugba ka na mo unya to, magnihit ito kawangan ni. Tara. Di arang kunam. Kunam lang sa kalam. Okay, sibli ni mo do. Ato ni hugasag tarong kay para DOH ba, Department of Health ba. Limpyo pura tong gimaniho diri ba. Okay. Tara. Ato ning tataron. Ada aron tanin ay na kutsilyo. Halingi kana manay ganahang didoy. Okay, manok. Ato ni himol bulan gamay bimurag na pay nabilin nga balahibo da. Sige. Na kada angel human na. Okay na anang unod og naa na ang bukog taguro ang taning lamas. Okay kayo. Manahaling na kayo sugang bugha ana gyud kahoy pud bugha pod ayo po nang bayot ha. Unsa ba de unsa kay lutoon ano iya murag nagduda ko si lutoon na da pampahaba ng life ba pansit ragod kuyawang lim silag pa ni Age Lim Lim na si Lim si Kilid ra tanawa si Lim asa ka Lim dawat naglimpyo tiara sugdan na tugloto nana ang sandok ni Buninay kayo kayon tani ginagmay ang kahoy okay kayong baga kayo siga kayo okay tiara takan na kaldero ato ni unahon og lamas ransakam tani gamay kahoy para paypayan dayon luto na dali Medyo walay lingaw kay si Mama Milakaw tanaw sa palibot ug way tao nga makatugaw. Ambot kahangan nung lami magluto na naon sa ambot nganong lami magluto. Di ara pa buton tani hake. Butang tubig gamay. Gutom manas mga wabol Wabol, way sud ang bulsa. 150 ra gid taon unsa kay naabot sa 50 timplahan gamay asin okay kayon okay so di ara hapit na maluto asin gamay bistin gamay okay kami trip lang trip lang mutok karamong kabuang maskin why we do glam kami way paki sa fame by way paki sa fans importante sa mong music malingaw diri tanan kay ga trip lang na samtang paabot nga maluto pachuchoy po ginagmay gapuha bata kaya do bali ha tarungag bali do bali nang naon mo gusto kong waron ana ba tarunga lami katinagod ba unsa kay lutoon ani pansit lagi sigbalik dara batsoy alright yo